Way, ako ni siyang isulti dili tungod kay I hate Roman Catholic, no. I love them. Josue Kapitulo 7, versikulo 6. Nagyukbo si Josue atubangan sa arka. Makaigsunan atubangan sa arka. Ang pangutana nganong nagyukbo man siya didto. Nga naara ba didto ang mga kerubim? Nagpasabot ba makaigsunan nga nagsimba siya sa mga arka? So, mao ni ang ginagamit sa Roman Catholic nga okay ra magluhod atubangan sa mga imahe tungod kay si Josue mao man iyang gibuhat. Ang pangutana kinsa man iyang giludahan didto? Mga kaigsunan, kulang ang information sa Josue Kapitulo 7 versikulo 6. Apan klaro kaayo sa Numbers chapter 7 verse 89 nga ang Ginoo naa taliwala sa duha ka kerubim naa sa mercy seat ibabaw mga kaigsunan. Og dugang pagyud ang Salmo 99 versikulo 1 atong makita diha mga kaigsunan nga naa didto ang Dios taliwala niya ng duha. So, gipakita og klaro nga ang Josue Kapitulo 7 versikulo 6 nganong niluhod man si Josue atubangan sa arka tungod kay naa ang Ginoo sa atubangan lang sa arka. Pero wala nagpasabot nga didto siya sa arka kay naa man ang Ginoo didto. Klaro kay ang Exodus Kapitulo 25 versikulo 8 nga niingon siya, buhati kunyog sanktuaryo kay ako mupuyo uban kaninyo. So asa siya gidescribe sa Salmo 99 versikulo 1 og numero Kapitulo 7 versikulo 89 nga ang Ginoo naa sa taliwala sa kerubim. So mao nang niyukbo si Josue atubangan sa arka, dili direct sa arka, no? So hinaot mga kaigsunan nga masabtan ni kay wala gid tay mabasa sa New Testament nga ang mga apostoles nagdaladala og larawan as an example nga ilang ginayukbuan. Wala kay makita sa balaang kasulatan sa New Testament ang mga apostoles as an example sa atong pagkinabuhi isip mga Kristohanon mga kaigsunan. Ang claim sa Roman Catholic nga sila ang tinukod iglesia ni Kristo sa Mateo 16:18 dili enough nga magpamatuod tungod og hinungdan kay ang mga katawhan sa kakaraanan wala sila nagdaladala ribulto og ilahang ginaluluhuran, ginakiskisan. O na siya makaigsunan. So hinaot nga magkamata ang atong makigalaang mga Romano Katoliko nga na-deceive sa mga ilahang mga pangulo mga kaigsunan. So daghan king salamat sa atuang pagtan-aw. Wala ko nasuko, wala love na to ang mga Roman Catholic tungod kay we did not condemn them, but ang point is ang pulong sa Ginoo is gabadlong kanatong tanan.